Nisulod si Jesus sa Jericho tungod kay didto siya moagi padulong sa Jerusalem. May usa ka adunahan didto nga ang iyang ngalan si Zaccheo. Siya mao ang pangulo sa mga maniningil og buhis. Gusto gyud niya nga makita kung kinsa gyud si Jesus. Apan mubo si Zaccheo ug tungod sa kadaghan sa mga tao, dili siya makakita kang Jesus. Busa midagan siya sa unahan ug misaka sa kahoy nga sikomoro aron makita niya si Jesus kay didto gyud siya dapit moagi. Pag-abot ni Jesus didto, mihangad siya ug miingon, "Zakeo, dali. Kana og dayon. Kay karong adlaw kinahanglan nga adto ako modayon sa imong balay." Busa nagdali-dali og kanaog si Zaccheo ug sa dakong kalipay giabi-abi niya si Jesus. Sa dihang nakita sa mga tawo nga midayon si Jesus sa balay ni Zaccheo, nagbagulbol sila nga nagaingon, "Nganong diha man gyud siya modayon sa balay ni anang tawo nga makasasala?" Didto sa iyang balay mitindog si Zaccheo ug miingon, "Ginoo, ihatag ko ngadto sa mga kabus ang katunga sa akong kabtangan. Ug kun may gilimbungan ako, ibalik ko kaniya sa upat ka pilo." Miingon si Jesus kaniya, "Karon naluwas na kining panimalay, tungod kay kaliwat usab siya ni Abraham. Kay ako nga Anak sa Tawo mianhi dinhi sa kalibutan aron sa pagpangita ug sa pagluwas sa tanan nga nahisalaag."